kaguda ka niya mamang Mr. B. Shukti swallo tala sa kanya pibutawan. Di ako nakataw niyo na kanya puro. Kaya nakuda ko ng mga Facebook na grande lang sa TV. Ito na ang pawir yan. Nakataya sa kanya kay Orwano. Shukti swallo tala. Ano man napiang siya dala ka siyang bubog? Ina-imsip na. Ay man to, pumakita ng dano na si Allen Meister Abdul Basit. Tanaw sa laka Peter na kayo sa libuan ako. Nasama na na, yung tipong siya na sadaka. Inaw na biya ka, ulan na Ramadan, pumununir ka pa ng kota, kabuna, kasi sadaka. Naaya pa na, tulo na biya ka na iba na sa mga nakasasadakang ka. Wa'im na bimataan, na basta po siya sadaka ka, tulo na daan na kaw na una isyo mga tunga na yung kapamilyan ka. Nari mga pagariya. Nakabiyag na siya. Dari na. Sadaka. Zakat. Nari pamangkin. Nasa. Ano? Pagpano kayo pagkanduli ka na doon na kaw nila sa mga tunga na yung kapobre. Tabiyo. Yang nagpopobre. Unayin ka. Agis ka tanong tabiyo na may aming kanduli. Na pumuna nila sa lakaw mga tao. Sa lugan no. Na ano nundun ng mga salakaw tao. Na mauna sa sulo sa mga tunga na yung sa mga tao na nakirarang itana. Agire saka hindi pagkuna mga tunga na yung. Lihat mana mana lagi kami kan ada. Nah, nama siya na paliw na miya niya tetan mafit. Ya kasud ka nga mga salakaw taw di ka mga kilala. Nga dum. Hanap ya makasadakap na mga balbako. Niya makatewa-tewa wa mga milumisan. At tilapia niya makalala panagop sa gudot. Daya pa mga ay pa na snakiran pang-desserter na matang mga spaghetti. Mga biko, mga blanca, mangga, pamanam. So, niya makapepe, tama. Na prutas siya ng mga grapes, mga apple, mga mango. Allahu Akbar. Napiamagan na kasi na 1K. Nagiliwan yung kanya ng mga tumanyan. Kaya akong turga siya. Na mga sliran bago na, mga dopoy. Mga gulong mo, yung papatuwatian niya. Siya sawa mo managitik. Naya pa na pang-dessertiran na mga Amerika. Pakagulo, kiyatulo. Naya pa na prutas siya na beba sa usanto na. Ang bernak yan sa katagulo. Nalumino siya ng panatang inuguati. Sobrang kan, oh. Naman mabibli na kalabat nga na pakasorgang manam. Yung pakaulo nga. Ano na pwede ako nitabi? Basta kaya pumabagay na unay nga din sa tunganin ka. Manto na bulan na Ramadan na tabi na anak ya kento na kaamataan na kadili ka din ang alam na kaya tambod alam na nila na may masasawra ka man tingnan ora katunanan dinit ipusan Allah masya Allah man bumag keto na kaawan na pupusaw di timing mata nang utak ba sa na igira Ramadan na so pagkakan ka ko Ramadan na kana bang pagkakan igira na Ramadan kagi ayam ya'lu sa hadith na yuzdadu rizq ayat igra ko na Ramadan na ipapakala a rescue mu'min igra kay Ramadan na datar panuluan wag tadi kakir na mo kaya Masya Allah barakatan ng Ramadan kabarakatan at isusunong tugon nabi la khulufum famus sa'imun atiyam 'inda Allah min rahal mishabbu umari o di puasa ko bulan Ramadan na timo-timo na na perfume ko dunia lango na kastor ko dunia na pagkebebaan wallah sa syakot tungari adi puasa Ramadan. Di mana ngasih potong hari tanuan, kita di pusat kesabaran daging. Tapi alam na listerin apa mau menggunakan. Ya na punggung na dia tiana ka. Labon ni gramya gabi na sigo, sa kagabi. Mga tero na may papasar ka sa mau ka. May ateta, may sabar nga mo. Na mag-istorya ka na gusto padagan na all nakangari kakabanin mabo. Kasi mabuhay nga di pag-istorya na mo ulit ang ngayon ngari. Dari masaswa, natin kung naman na masaswa. Ako bisto kan usapan man nabawas sa mga, bisto dukan. O makasingaw ano, lang ano na daw. Tumapir man na yan. Masya Allah. Na, oray na. Kalibin na bulan na Ramadan. Natulaman ko na kalibin na bulan na Ramadan. Na, suntuhu tasbih. Na ingil ako na gumaganak ka ko Ramadan. Adika betul, betul mapian tasbih subhanallah alhamdulillah. Ubina biar terbaca mapian. Ada mapian mana? Gumagana ka? Na dia kontak ka gumagana ka tero. Oi,
datar butuh Nabi obat tasbih ka. Subhanallah, subhanallah. Nah itu dari kaptir. Lagi Ramadan. Di magka ko makamili na to share ka. Tadi masuk sa tamparan. Bukan menyenak ka. Semua watang. Kaya petulannya. Oh, umarata ikaptir mapya timing. Nah, siya buta ko niya. Nah, padahal binang Ramadan. Na'umun sa'imuna ibadah. Na syokul syokturun. Turatul. O di puasa sangka Ramadan. Menagi dugagawi. Daw. Na syokap peturu barakau. Na bukap turut tudurakau. Na laun na nasimba siwala tugu nabi. Kataw na kalima tua. Pagi siya nakasahan. Ray nakabiratan ng mga turutan. Kasabi naman ni Gramya ka. Tengas na mga terutan. Dita nung pakaturutan na. Na di magkapakai sa Islam, basta turungan na di kapakai ang obang apatigra sa turong ko. Sama nila, mga turong ko, naturuan nyo lang. Alam mo tayo mga turong ko. Pamala sa aking bubugit yung siya. Hindi ka turong sa kapulang ko. Oh, ha? Oto, pangiraw si yung nasalutan na profesor ang pag-isganan mo. Sabi ko gano'n. Kaya may kalita mo gugo. Ito sinimang mo, kaya ito mga rekanwaan. Kaya mo mga March 5. Uy, sabi ako rin nga, natarot pa 50 siya idadang. 51 years idadang. Na nakapsuma ko siya, na dapat 30 idadang, 20 siya idadang. Apo pagkikuha ko yung mayo. Mga ito palagi sige mayo, kata nga si admin. Oo. Kata sa padil. Kata dokot sip da kami pun makang gino kaya ni Haji Ahmad. Pagka sunga kurang sa nga tamparan. Na sisa diyo nga na kalama-lama sa nga na padil. Nagiro kepikiran nito na pagka singa ko tiga na diya dito mapakakasun. Agiya sumiyaw riya naka. Akawa wa tayrkana di kanu to mapakakasoy sa taman sa bagitan niya. Inakwata ka. Mapakakasun nga wata ka water. So mga watagun niya mga wata. Kung aso na kabadilata na pasapasaan na mapsapsaan na pelibuasan mo na pelibuasan tanod na di ka dito dua Mama namanya kata kau nak kita dua kali lima tu na sa mga bay na sa mga bay nina ko mga tuwalo na kambi ko kuso ko ore na kuso cho na si mga bata mga dapat na tumurisyon na di ka dito pakakambi ko na lumadang ang gasarangi na sa mga magjatak yun na di ka dito pak di ko kung pa na kabubiyabit ko Tiga biko, tiga pada batu tomanya. Wah, baru kan betul-betul. Nah, bang utama buat kasih paman nak di mana ngamak wajib. Kaya ko pa na mga wata sa mga bayuan niya, mga ito, naging utak, lalo na kanya pagkakali, kanya kalipatan, naging utak kulo pa ba nang naligan ni Kiribun. Ate sa karsa din, atrak terebon tete, wag ka ng lupa, wag ka ng langit, wag ka ng tae, omego taka. Allah Akbar, Allah Akbar. Memang tuh, petiribung memang tuh, nggak mau gimana, dia kata-kata. Nama pop telebon, tete. Ana Amelia kanina ko pagani ang ana na Facebook. Amelia kana loks. Naloko kaya pa na ganyan. Ha? Tama na sa nila na malaga po. Bilo ko ni ba? Ya sang na kawa ko ni. Bawa mutik tigra. Kaya lipatan na mo sa betul. Kurang itu kamu suruh betul kan? Asal ada malinipat. Adi kenapa? Ayah mela sa Facebook na ngota loks agrad kung balato-lato. Doon balato bangsa sa tambaran. Kaya daki bangsa. Ya katua-tua loks sa bobo na grabe kung balato-lato. Diba na grabe si Bobo. Nasa ka na, rumah tao. Talo pero to na. Nanutan nga di pag-istorya ka, soaki sukang udang kakawata ka na dito mapakakasoy. Ay katero hatimul asami na tila kadro shababa na yarifu ina sayo. Soaki supama na betado manguda. Nadaki katawin kakakot manguda. Ayaki eksperto experience na sumya makatuwa tu hatimul asami. Kasumya katuwa na katawin supak manguda kami kasagano. Bapak 5 pigra manguda ta.
Kedum yang gue kaurak. Dinaki kesuai gerak ya kamu dan taki. Bisa suguta sembang, bisa suguta mati Quran, bisa suguta sa kati so ate beli gerak kamu dan kana bisa sugut kampia. Nah kau mangapena gerak kamu dan ka, na pia so tulan manok na gerak sepen. Kaya gerak na kamu dan tanah masa kapan pas badannya kabeg-beg. Nah gerak pia katua ka, Allahu Akbar. Mati 3 mga pasag. Kata man sang arena kaya sa bagan. Kamar pas pa ka na mati 3. Kira kamu datang dalam bentas sa panganangan na dirisud na pia dilay mo. Na miya ka pia nakapulog yung kabakarangka. Nagira miya katuwa ka. Na kumanga. Nabang mo di pangukong nga kalikulo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yung kikasway gira kamu datang. Na sumbe nga panaromo ko si imam. Na miya ka Allahu Akbar. Na miya ka pia. Sami Allah. Agi. Pag-istapid na hukum pa. Nagira miya katuwa ka. Romo si imam. Allah. Ang keputol. Keputol na yun. Nahirap na miya katuwatan nakataon na sasano pantad. Na di tama katot na di mga piyaginawa ta. Tama sa tinay na miya-expire pa. Nalaburo ni gira sujud si mama sujud. Allah, naliga di makapulugan. Maliumanan duwe pakatota. Na miya gini suryat ka kahit na miya punyat ka na miya po ko sa mga kapaliwan nung adigon di nga litigra pagbabatong. Unang enak, niya mo lagi gini. Kasabi niyo ba na nga to, kabasta tiger na ka. Ama pa daw sa nga makontrol ang bato. Lama tima dengan 5 bunyi ini. Subara sa putin error plano sa harapan. Basta kaya kamu ka, imanto kamu ka. Masya Allah. Kamu ka. Imanto puluman ako. Kenapa ya kapuluman ka? Na kami katuwa ka. Ada na dusang kada miya ka penepeda ka geda mga paman. Daman ang utakatir wallah. Wa wada'na anka wisrak alladhi anqada dahrak. Kinwa mirkat tugu wallah sudusangka ya Muhammad. Kinwa mirkat sudusangka asami papanda dekoliko deka. Ikila ada na dusha otau na mi papanda dekoliko te. Na baka musyumber na detalu mapenda na wasaka bubuka lengka. Umbati khasa Quran. Na bubuka lengka din. Ayah panu benggiro sa tabliga taskin. Talagawi. Na tiga dia ko pasi itu dengan Allah. Adi dia ko to mi papanda dekoliko dutau. Adi ko te amana dusha na ande mi khatu betul ko Allah. Ana mana ko Allah sarila. Na mana ko di surusa. Na ayat kesoka na ke pangka ko dinga dikikuat muslim ba Allah. Allah, bagaw pingam sa tahajud, bagaw pingam sa katama sa Quran, bagaw pingam sa kapanasbi ko mga makasimi sa subna na istikama ko, basi mga sarsa, langon na kayo finan. Nahigiraan na matatago ko likod na doon sa adong panamada, tabi-tabi na langon close, line. Matira sa Quran, na di nga pa nagkinunawa na, amma, ito so amma yatasal na ni Nabi Adi, amma kodak. Pernah yang ababal sa kanak siya maka. Na, ekatalo, tunggu, Nabi, akadun, pamana minimum sa tawa, akadun ko kubanga, naso siyambaya. Na ada kanya akadun ko kubanga, sangutas kubanga, kami kamatay sa tao. Na solima asambayan, na siganian akadun ng kumbala aing. Na amay kamata mo sa tao ko kumbala, na solima asambayan yan, na sun sa liyong kote amanan yan, na aing yan. Lango na mini betad ko lupa sa simba ko Allah. Na lango na nang gulil wala sindo. Dia nga pala. Dia nga abenang. Dia nga alab. Dia nga mga kamarali mga. Nasan siya pagkabetadan na lupa sa dunia. Na lango na nasindo sa lungan namori. Nasan siya lupa. Pagkabetadan na lango na nabsirsi sa lungan nakyama. Mamadagdagtalan ng mga pagrintabi. Ginawa na napili di abenang na makaitam. Betutang na no. Naduman na mama amitir na sana kayo mata. May itong na masantokan. Ina dia yang ada taruh nama itu nama no, ina tu na norgapa. Pentai lagi. Emang nak terus norgapa nama rata lagi sah. Oh, nama gede-gede, masya Allah. Nah itu dapat kau. Nah dia mau tak atur bukan kasar dia mau tak kau dah. Oh, nah dia tahu dia mau tak pintu atau mau atur si masamnya kasaluan. Ini nasa sapotong saluan. Nah ayah buat dia beda merah. Setelah buat terserah nak atur wakilan.
na kaya gede masasama sa potol salungan. Na detara na no miatay, aminum sorry panuwala na apya duang timuragu na kaya tinyan na ayak kegedeman yan sa salungan. At igil akan ang Ramadan, agi gila detara Ramadan, na maabdur man sa turog tanong. Di ketano, naburusan ng mga patay man, may mana kamaloy, pusa niya na magan pagbangan. Na nakamamo, no? Ila ko dito tagi na paboto yung pindang ano doon. Ato niya mga bay? Pindang ko yung mga dato, ako niya mga bay. Yung mga nagulan na Ramadan na yakap ka na siya manan ng mga bay. Sekali pito na lang ka na siya. Alas 3, alas 2 sa sisigan sa tulak. Oh, niya kakil ko ba siyurun, na makatanga sa tulak siyumbe nga, nagasuap man, nakapingap man. Na makasimi nga sa tarabi, nagasuap man tulak, kaparasok pang puwasa. Na makapusa ka man, pag-agil sa nakapman, na nyakit ito man ituro lang, makasimi nga siya, ituro ko, pag-ano ka man na sa mga wataka, aaliman na ka, mga di ko mag-eskwela. Ito na butulo na biya, sabi sabai, mana imra'atun tatlubur rida, zawja fi Ramadan, da'atubu na biya babay, ay gina Ramadan, na di nga di palimutan si Karmani na mama, ito tatubo na biya, na ayak pa din ko surga, na sosyete Maria Magusyete Asya. Nabaso umrano Maria mo. Kasi nababay Asya, dito so mga kaya babay walabay. Allahu Akbar, ano nga maggudo-gudo? Ibu akap keswatan nga kikaro mga igra Ramadan. Biya ko masya karo mga, niya mamasan ay nubay nga ro, abiyan, tulak man niya masanga. Ay pusatan, ay tengas tanong. Nagmiri rin mo po sa mama, kaino sa mano, kada alalagyan. Ano man naman kada alalagyan? Yung mga flow 3, pakasya ko man ako doon masumay, ako rasa tanga. Ay buka tao rin, naglap. Namiya ka kirot pa sa bubay. Aduh, abiyan. Nato ni kitinin. Ada dumi magana po siya naman ka. Kabiya suwa-suwa tarang ka bubay. Ato ni kitinin. Ado no? O kari-kari? O biriyanin? O suwawan? O pangyaw? O ayaman na niya na pamiritong. Nas ka magumama. Nasok exitin ba? Namita ta ka mago. Sabi na sa may tawa ta. Huwag mo dun na... Aduh. Inabuto ako pa naman ba? Kakora ka dun. Allah, Masya Allah, Masya Allah. Naskano na mga bay, naprilya ko, napiyak pa namiyak ako mga bay sa bisitan yan. Na uwan lugawi, akiat tinyan sa bisitan yan, na din na doon sa nga uwan lugawi, yari lang ka. Naskami, banara kami ro. Ano na, di ako di magugo sa ro. Masama sa pang-pagugo, masukar kasan. Naskano mga bay, na tama sa dataran na panay ko'y balitian. Nawadom na ka ro, mga ninawangan yan, luwang ka. Sinabarap niya, matangwang. Pumili ako ng mga bayan. Malumya ka ako ng oras, kaya sobra lastis. Dalawa ng siya oras. Na ayaw pa kauriyan na kang siya na tagkasentano sa sibatan ko Allah. Kung makapalawi. At ulit ka Allah. فَمَنِ اتَّقَى وَأَصْلَحَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Sadin sa tao amalak walay kalakyan si Allah. Ang tagapan, waslaha na inubyan niya na ginawa niyan. Ayaw mahana niya na inayos siya na ginawa niyan. Sa daan mo naman mapinayos siya. Fala khawfun alayhim. Pwede na ba yan nikanak. Makamasilan sa adawan na mori. Apiya pa sa dunia na dikakanak matay. Siya man sa dunia na dikakanak nakapatay. Di ko Allah. Matang wala ka din na matang nakatalo ba niya kapya kapatay niya. Perhatikan, apias kami ng mga alim. Wallah, asasakano, lagi ng kami pa siya bago matay. Hindi kami matay ang mga alim, na labas kanwak, nabang mga alim. Hindi natin kami matay, prilya mo. Bayo ni naliman niya, kaya pangitan ako, ano naman? Ya Allah, naunay kang patay kiyan. Hinawagig batay, baka pagkasorgo, di ka matay. Kung mga sorga ka, data ng eloksan, mga sorga nung Allah, badi nang nalawas siya, di, so lawas siya na tumya pipulupa, taman sa tula, na sumbiyan nung Allah, so di naman niya, tingin siya, badan amya kapi-api para sa badan. Badi magpapagay baka mga sorga, di nang alawas ka sa tamparan. Di nalawas ka sa dunia, kung man isulga sa sorga nga nanay ka. Araw man dipango ko sa sorga. Kami ka mga to sorga ito naman, mga ramakami. Kaya kang bato kayo ran. Napaman, narangap man napagwita ko sa ruga, manalagita kami akatwa-twa. Agla sigim lagit. Nawising mo mga bidyo. Ito nang nalagit ka, batili. Matang wado batili.
atunanan. Wifi. Ang mga kunika. Siya na yung kinabangan na nagkitab niya katanong-tanong. Yung nagtamatan mo, yung nagkitab. Ayak-ayak ko yung wagigit na nga nabikin. Kaya ba nakakarito ka na nakasasaling juga? Nasurga ka. Nasurga sa mga nato na ayat ko na apaman natin mga idol na idol na bila isa. Titalo po na talawa idol mga nato pa mga surga. Nasurga ka ba? Nasurga po na gunamarago na idol mga ba? 16 years. Grabe. Tanga din nakalukso. Kinabasan nga din yung mga to na nilapakatuan at api katera na nga kagaroon na para sa niya puno hampak. Tangwala ka yan ni kapudagin mo sa pamaka. Tida ka kung nakakasapi so pero yan. Ay hindi kini sa H-10 kota. Nandun ni kapagalungan at grabe nakatila ka. Nandun ni kasugat ka alungan at kayawang ating nga. Tumibas sa ating nga namyon sa sobra. Gumibawa. Dugduban. Nasasurga tunan eh. Wayazdaduna jimana. Babay mamana pagkaumani sukatay diran. Allah, Masya Allah. Tunita na ko Allah lang tanong mamakasurga.